Tama, siguro ng isto ano? Kasi isa kita ba? Isa kita na. Tani, murag tunga, gintani. Anak, ay, paitan ng bagay-bagay ngayon. Napunin mo din ang suno, kay tama-tama lang din bata. Kaya ras itong budget. Gani, oy. May na lang ni, tama-tama po ni isto abang niya. Pilar po iswildo na to ani no, kay bago pa to nagsugod. Ay, day, magawa sa day ko. Nakoy palitan ko dala. Sige, day. Balik ra ko. Oh, pag-amping, day. Hala, kadlok. Kinsa ba ka to? Ay? Lado lagi ka. Namang gud ko nakitang tao, day. Taas ka ayog buhok. Dagan kay patik. Murag kriminal. Masikawatan gani to. Hindi ka ba dali taray? Dali. Ba? Day, habot siya siya brown day ay. Murag yun ka nang naibuhaton gani. Yung dami ng cellphone, di para makatawag rin ng pulis. Mga gamit. Kasi natin Sa kawatan, di siya gnaw. Dagan siya kay patik. Taas pa kay buhok. Siga kay siya mata. Basta siya di sa to ba? medyo kumpiyansa dayo. Say ba yan? Gabi na kay kumuli. Ano? Sige, day. Giniunsan ako sa bintana. Sure. Sige. Ano, day? Mauna dyan akong giingon sa imuha, day. Katong lalaki nga ako nakita. Itong hadlok, ignaw. Itong dagagpatik. Manawag kong pulis, day. Ayos. Daro na siya istorya hon. Ano sa ni mong tuyong ano si magkagbalik-balik diri ah? Pasensya kay ma'am. Ano sige magkagbalik-balik diri ah? Gusto kay papulis ka na mo? May ganit ay ba? Kinakita na ko na siya ba? Naka-intention sa mga ba? Pasensya kay ma'am sa disturbo. Kamoy bago diri. Do you think na mo salir na imong daw tang plano diri sa mga? Dili gyud pareha sa ubang babae. Ayaw kumpiyansa na, day. Hadlok, ignaw, day. Oh. Ma'am, kanang O asa man ka nganong action makasulod diri ah? Manawag kong pulis, day. Kung ano kong sipon, day. Tawag dito pulis. Ay mi kun kuan na kay naong pa lang nimo na nakay daw tang waton. ay, Gusto ka mga imigtabang diri aron? ma'am, pasensya kay ma'am kanang Say pasensya. Kung wala ka nakitan sa mong kauban na nakay buhaton diri ang plano. Naong nimo oh, tanaw ko nang itsura nimo oh. Nakay buhaton diri sa mua. ay ma'am kaning actually ma'am kanang nakoy tuyo ma'am kanang dili daw tan plano akong tuyo. Kanang mag-prepare ko sa balay kaning yung gibalinan nga bag ko. Wala pa mo siya ng human. Kailan siya gamay nga tagas ba? Kung nakaiyong dapat ganina na kaningon diri sa kuha. Dili kay sige kag lili diri sa mua. Kanang imong rason nga nakay ayohon, palusot ra nimo kay nasakpan ka. Ma'am, kanang Maria, asan man to imong pulis nga gi-kontak? Kay trespassing niyo? Action ning pangharas diri ah. ay ma'am, pasensya kay ma'am dili mo ko mang haras niyo ma'am kanang yung gibalinan ba kay nang muna si tagas gud na daot nga to pa na ba? Actually ma'am kanang ako'y daot ang plano sa inyo ma'am eh. Isa pa, pamilyado ko ma'am, na ako'y anak niya, babae akong anak ma'am. Makuhan pa siguro ko ma'am eh, kung daotan ma'am eh. Kining, ako po'y nakiyaning yung boarding house diri ma'am. Yung gibayaran na itong ngagi asawa na ko, hindi asawa na ko. So niingon sa skuha nga, naiba ko nagbalhin diri kay muti paayo diri kay para di mo matulo ang kuan diri.
Ma'am, pasensya jud kayo ma'am nga natagaan ta mo motibo nga kuan pero kung plano lang yun, ayoko lang yun ng country ma'am. Pasensya kay sir. Wala po ka nag-ingon niya. Ikaw day ang bana sa tag-iya diri ah. Day, nakatawag ako pulis. Ay na day. Bana ang ni madam. Tag-iya diri ah ba? Ha? Ay, ma'am, kanang gusto mo yun lang na ako iingon sa inyo ha, mo tunanuktok ito ko sa inyo ha. Pero giunahan lang ko ninyo og kaning istorya og kanang dautan mo to nga wala na po ko kapadayon kay na, tanaw na ko sa mga na-trigger mo maayo god. Pero unta dam no, kanang lesson learn na unta ninyo ni dam no nga na inyong gibuhat dam dili biya na maayo biya. Kay kuan biya ma'am kanang usahay mo gud sa atong pagpang istorya wa ta kabalo ba nga makasakit na rita. Nya makapahamak na rita tao. Unta ma'am masabtan ninyo ma'am og pasaylo ako kayo ma'am nga naka siguro nakuratan lang yun mo nga pag wanok to kay tungod sa kong itsura na ko murag kriminal yung tanaws ko pero sorry jo kay ma'am kanang sige ma'am dili lang sa siguro na ko ayon kay basig makahatak og disturbo sa inyo. Wala dyan ni na-expect nga nani sir ba nga tutong nang dyan ni ba kay dati mo na mong gibalhinan natrumang ni ba kay nani ang pangitabo sinsya na dyan kayo sir. Day. Wow, uy! Hindi ka na-expect ba yung natin may tabo? Wala, may tumatay. Ay, lawa jud uy. Bangay, uy. Wala jud ta na-expect ba nga natong pangitabo. Dapat juday no, dili juday ta mo dali-dali og judge sa taon mo. Hindi sayang base sa iyang lupa. Tumaw, tala mga kaagi ko sa una ko. Tawag ko doon ingon ni sir, lesson learn na nato ni karon. Hindi ta mag-judge sa tao. Lagi eh. Sa dahil sunod, mag-amping na tas mga istorya. Kaya wala ito kabalo. Kasi sunod sa panahon, makatabang din sa ito atong tao nga na alaan pa na ito. Kriminal. Lagi tayo eh, amping na ta sunod eh. Bago di ta mo judge, kung kanang naanan dahil siya gibuhat, dapat no. Hindi. Sige na, asay mo na ta atong sir. Lesson learn na nato eh.